diin hinahinay na nga nidagsang ang mga katsila dinhi sa Pilipinas. Usa ang lungsod sa Ilongos sa mga lugar sa tibuok kapubuan nga unang giabtan sa grupo sa mga katsila. Sigon pa sa mga napatik sa kasaysayan nga dihay galyon sa mga katsila temporaryo nga nag-angkurahi sa kadagatan sa lungsod sa Hilongos, partikular sa tunga-tunga nga bahin sa karon lungsod na sa Bato o sa lungsod sa Hilongos. Ang maong galyon ginganlan og Virginia nga adunay daghan nga mga pasahero nga mga gwardiya sibil, mga pari ug ingon man ang mga tripulante niini. Giingon sa kasaysayan nga sa pag-angkurahe sa galyon nga Virginia sa kadagatan sa lungsod, pipila sa mga gwardiya sibil ang nikanaog sa galyon o naniid sa kamad-an. Kung aduna ba'y mga tao nga nagpuyo o dili ba delikado kanila ang paghihimamat sa mga nitibo. O tuod man sa paghidangat nila sa mama, naggrupo-grupo ang mga katsila aron nga ilang masuhid o ilang malibot o ilang mamapa ang maong dapit. Ang usa ka grupo sa mga gwardiya sibil ang nahipunta sa usa ka dapit og diin adunay lama sa sibilisasyon. Sanglit aduna may usa ka umahan, adunay hayop nga gitugway og ila usab nga nakita nga adunay pipila ka mga tao ang nagtikaw-tikaw sa layo nga bahin sa kalamakan. Gingon nga wa nila ikahimamat ang mga nitibo atol sa ilang pagsusi sa lugar ug nakahukom sila nga mobalik na lamang sa galyon aron nga ikataho ngadto sa ilang leader ang ilang nakita nga kahimtang sa maong dapit. Apan suma pa nga sa dihang mobalik na unta sila usakay sa ilang mga baruto aron nga mamugsay sila paingon balik sa galyon nga Virginia, ang usa nila kakauban nga gwardiya sibil ang giingon nga wa nila makuyog sa panon sa pagbiya nila sa lugar. Hinungdan nga nakahukom sila nga ilang pangitaon o ilang balikon sa ilang agi ang ilang nawagtang nga kauban sa dapit nga ilang gigikanan. O sa dihang nagsuot-suot sila sa kalibunan, ilang nabati ang bahakhak sa grupos kabataan sa dili ra layo sa ilang himutangan. Hinungdan nga ila gyudayon kining gisusi ug sa pag-abot pa nila didto ug diin nagikan ang sipa kayo nga katawa sa kabataan, mao na lay nisugat nila sa ilang mga mata ang ilang kauban nga gwardiya sibil nga nisakay sa kabaw ug nahagbong sa tunaan nga gikaymutangan sa kabaw nga mo'y hinungdan sa pagsigiw pangatawa sa kabataan nga nialirong sa ilang kauban nga gwardiya sibil nga nagkalupiti sa lapok sud sa tunaan sa kabaw. Dali nga giduol sa mga gwardiya sibil ang ilang kauban nga naputo sa lapok o nanimahong kabaw aron nga makabalik na sila ngadto sa galyon. Apan sa wa pa sila mobiya sa dapit, usa sa mga gwardiya sibil ang nangutanas kabataan kung unsa ang pangan aning maong lugar. Apan ang mga bata nga way alamag sa gipanulti sa katsila, nagsige lamang sila pangatawa sa gwardiya sibil nga nahagbong sa tunaan ug ilang sisihan og sungog nga wah! Nilunang! Wah! Sigon pas kabataan. Ang mga katsila nga nakadungog sa pong sa kabataan ingon nga lunang de kining lugar ha. Sa pag-establisar na sa mga katsila sa ilang presensya sa lungsod ug ang dapit nga gikahagbungan sa ilang kauban sa tunaan, ilang gipatik sa ilang record nga ang pangan sa mong lugar sa lunang sa paglabay sa pipila ka tuigan. Gibahin sa duha ka sityo ang maong dapit. Gumikan sa kadako niini. Ang duha ka mga sityo mao ang sityo Tabigi ug ang sityo Punod. Sa pagkakaron, ang barangay Lunang pabiling malinaon og nihangop sa progreso nga gihatod sa modernong panahon. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan og limitado lamang ang napatig sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nagkadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos og di naminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis og di nakabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya, napili siya nga pango sa lungsod niya tong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa upat ka tuig niya nga pangatungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Ilongos, pag-abli og pipila ka mga kalsada ug ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kanya to giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata
sa Barangay Western Poblasyon sa lungsod Silongos. Gawas yana, wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod Silongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Silongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913. Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Silongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod Silongos ug ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa Jerstram karon. Mayor Vicente Inting Flordelis, ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod Silongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niadtong 1889 og naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato. Og diin nakabaton sila og duha ka mga anak. Usa lamang katuig ang iyang mga tungdanan sa lungsod sa Silongos og diin matod pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Silongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas niya na, wa na napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamangguang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache, napili nga mayor sa lungsod sa Silongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso niadtong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Silongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga pwesto feho nga tipik og kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Og diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Silongos South Central School. Mayor Abelino Abel Rubio, napili sa pagkamayor sa lungsod sa Silongos sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod Silongos nga kaniadto sa iyang panahon ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Silongos atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang pangtungdanan human sa World War II ngadtong 1945. Nahimugso siya ngadtong Pebrero 13, 1911 ug nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto ug nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang gikupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niadto nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyagang Hapon o si Manong Nicoy ang nibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag. Pinagi sa kunuhay pakig-operar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan o di masugamak ang mga Hilongos noon
nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod Silongos niadtong 1957. Siya naimugso niadtong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nakabaton sila og upat ka mga anak. Usa lamang siya katuig nga nag-alagad isip amahan sa lungsod ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa iyang gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Milgaso. Mayor Harry Bitirbo natudlo nga mayor sa lungsod Silongos ngadtong tuig 1986. Human na palagpot sa gahom si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug diin ang tanang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Bitirbo nahimugso niadtong Marso 14, 1949 og naminyo ngadto ni Lucia Rubio og nakabaton sila og 5 ka mga anak. Sud sa iyang matungdanan nga usa ka tuig og 6 ka buwan nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos sa isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa departamentos panglawas, kinaron nga matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod ug ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulokon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Bitirbo. Gani gihulagway siya sa mga lungsuranon kaniadto nga Dirty Harry. Gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas ug istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya dala pirmi nga Armalite kuno galing Mulakaw siya. Rodolfo Rudy Mendoza natudlo isip caretaker sa lungsod Silongos nga adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod. Niadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988 atol sa transition period aron sa paghatag og bagyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power niadtong 1986. Og diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay gimanduan di kanhi presidente Cory Aquino nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sab nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kitibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro ug gilapdon nga usa ka gatos ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso, sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod, usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda
nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugbahanan sa Dakbayn Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla Salete ug di man gani sa tibuok Riyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug di pasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongos nong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyon di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na, nagkadaiyang mga panginabuhian, pinaagi sa mga ginagmay negosyo, ang nanguhong usab, gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan, nga maundang yun ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school, sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos, sa Hilongos Airport, ang mga abyon nga di pasiruan, gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa, nanggawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan, hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School, paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nilang makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap ug dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa ug mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight, way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport, apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap.
Ang subong kamatuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Hilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021 niabot dinhi sa lungsod sa Hilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niya atong panahona hangtod karon wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Hilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong pangamahanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Hilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Hilongos sukad pa kanyadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates adto na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lamian barato buso kong init dali na adonata
garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz ta mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na gina state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigaini nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao, kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Welcome, Madam People!
Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo-install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833. O di ba ka, padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct, trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon. Kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies, ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasad sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom ug uban pang mga panginahanglanon sa pagpanguma o pagtikad sa yuta? Ayaw nang pangita og lain pa. Kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan sa fertilizer, agrochemicals ug sa high quality seeds. Aniya na ang Planters Marketing. Hitsas o kumpleto sa mga ekipo, abono, binhi o uban pang mga kagamitan sa pagpanguma sa presyo nga kaya-kayo ninyo.
Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos at bang sa LBC. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan. Hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Ilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba commercial space? Ayaw nagapikiha niyang kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals, safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable, ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Ilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kunta ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Ilongos. Kunta ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Sud na sa kapin sa 50 katuig, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nag-alagad sa mga Hilongosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na mahihap ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Ilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Ana nahimutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila sa ngangabuhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Your friendly bank. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RV Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot? Kunta ka na ang Sunmax Solar.
This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang tagna sa 93.5 Marion FM, alas 10:13. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga gala, kumusta? Mansong good morning na po, Hilongos! Welcome sa lain na sabdo ng pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon manggihunahon ng pangabaga sa man sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini nyo bus nga lagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigo nga dili na bungoton, Najib Montera Cubio. Makigdoyo kay binanggahang takarang untop alas 11 takna ni ining kabuntagon. Masigan ko kung Hilongos mo. Kabuntagon, kay sunang Hilongos no, nining adlaw mga galang nga Bernes. Katapos ang adlaw si Manasting trabaho. Adlaw Bernes igsuon ko. Pizza, oy, 22 na oy sa buwan mga gala sa Agosto to'y 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw? Ang hinaw to nga nakamudiha karos ka piskay kadasig iman kamaya. Ini to mga nag-uban mga gala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga mga kaigsuonan ko? Oy, all roads lead to Barangay Concepcion. Anak kanis butsoy pa dong dito. So ana oy. Wala pa itong pista diha sa
Barangay Concepcion. Atong mahal nga lungsod sa Ilongos kaigsuonan ko. Hinahina na mga ato dito, wanay abog. Oy, happy birthday po di ay, oy! Happy birthday! Happy na birthday pa! Happy birthday! Happy birthday! Kani Konsihal Edwin Valier! Happy birthday, sir! O sa kuan kini ang imong selebrasyon karon, no? Hinaot nga magbalipayon mo diha. Koyong sa pamilya sa Owen Lights and Sounds. So, kung mo na natunong na po ang birthday ni Sir Edwin Valier sa adlaw na tauhan. Happy birthday! Pero kuan kanang mamista mo mukha sa Makinhas, Concepcion di ay. Di mo kadto ka Sir Edwin. Ramon Nabarosa, good morning Monsang. Boss Roberto Aquino, Bibi Hosol, Amancio Lopranco. Uy, di arang tigas nga Chiptanod sa Western. Dumong snaon. Ikaroon po na yung hapon tuod mga kaigsuonan. Karong hapon ang lubong sa kanhi local civil registrar nato officer nga si Sir Ernesto Boy Fulachi. Karong hapon siya ihatod siyang katapusan nga pahulayanan dinhi sa ato sa lungsod sa Hilongos. Kay kagabi man katapusan nga kanana ang Bilar. Okay, alas 10:19 na mga igalas kabuntagon. Hilongos, atong lungsod. Unsa, kumusta mo na init naman ron? Naglagiting naman mga igala ang kainit sa haring adlaw. At least dili na abog paingon dito sa Concepcion, no? Libaong na lang. Lunes pa akong birthday, Dol, gwapo. Amo ba? Hae ko di ay. Uy, sa adlaw ng Lunes tuod. Holiday na po mga kaigsuonan. Ang mga naka-leave karon, mo ni ang gitawag og longest weekend. Ay smoke ni mo na, holiday gud kagahabong adlaw. Ninoy Aquino Day. Onya, og ni-leave ka karong adlaw Biyernes, ugma Sabado way trabaho. Ini ka Lunes, wa na po'y trabaho, wa na po'y klase. Kay holiday naman po kay National Heroes Day. Paghatag ni mga igalag pasidungog o pag-ila sa ilang dakong tampos alang sa itong kagawasan, ang mga bayaning way ilang kagalingon mga igalag mga holiday. Tibuhay ni sila tanan. Tibuhay tanan. Tanan nga mga bayaning nga niulas ilang kinabuhi alang sa ilang grabe magmahal sa atong nasod nga Pilipinas. National Heroes Day karong adlaw Lunes. So, way klase, way trabaho. Unya regular holiday man sa mga trabahador. 100% nga doon na mo'y madawat nga sohol. Hilongos, atong lungsod. Pero patrabahoon mo na adlaw, nga regular mo nga trabahante, entitled mo mga galag double pay. Okay. Alas 10:17 na mga galas kabuntagon. Wa na, dapat mo nagtikaw-tikaw na pud ba itong hold ining kuan ba? Environmental fee. Wa pa kadto maghuman ini. Kinag-as na makadto og post. Kinag-as gikapoy na mo balik-balik ini.
Balaod lagi in taon ka na, oy. Ordinansa ka na nga giaprobahan mga igalas konseho sa lungsod sa Ilongos. O ingon man giaprobahan na mga igala human sa pag-review niya na dito sa kiniang probinsya sa Leyte. Aprobado ka ng maong ordinansaha. Why Haring Herodes ang maka bali-bali ni ana? Mo lagi giingon sa to amahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Lenlen Villarmosa, nga ultimo ganing si Jangis mo nga mayor mga igalas lungsod, labing taas nga opisyal sa atong lungsod sa Ilongos, muhatag mangari mga igala og environmental free og muagi sa diha sa atong pantalan. Pero naalagi daghan sa to magpa-espesyal. Asaw lagi taon, oy. Wa man gud may mo pugsa. No? Pamit na akong giingon sa una mga ilang mga argumento nga wa may nagtion ninsog kanyon nga ani mo silongos manakay. Wa may nagpungos nga mo ari og hilongos. Kay ang Ilongos may di man mo maliktahan. Doon na may iyang kaugalingon nga mga ordinansa. Doon na kaugalingon mga igalang nga mga ordinansa ang usa ka lungsod. In the same manner nga dili pud ang lungsod sa Ilongos makabuot sa mga ordinansa o diyang ipatuman sa uban nga mga lungsod. Kay jurisdictional man ang mga igala ang ordinansa. Sa una bitaw, naunsa na ang katotoang mga taga Southern Leyte, labi na mga taga Maasin. Unsa? Nesaler ito pagbagot-but. Nesaler ito pag-ihaw na haw nga otro ba mo kasabot og in English? Ha? Dan sa ingon, hay may namutang ng ang pantalan dahil sa Ilongos, wala sa Ilongos. Taklaro ana. Klaro ana tong giingon nga technically dili na iya sa lungsod sa Ilongos, tinuod na ana sa teritoryo sa Ilongos. Pero by operation of law, technically dili na iya sa lungsod sa Ilongos. Why mahimo ang lungsod diha sud mga gas pantalan? Bugal-bugal mo technically, mura so kasabot o si technically. Hilas-hilas. Ingon nga no. Hilas-hilas o bugal-bugal to subject ta mga igala o bugal-bugal. Haigod. Sa katundugo noon. Mabito lang igo, technically, because by operation of law, tungod sa balaod, dili na matawag nga iya sa Hilongos, mahimong naa tinuod, no? Actually, naa sa lungsod sa Hilongos ang pantalan, pero by operation of law, technically, dili na iya. Pero anang mga embassy, naa na sa atong teritoryo sa nasod. US Embassy, naa na mga igala sa sud sa yuta gyud Pilipinas. Unya, nade kay mahimo pagsuod anang US Embassy? Mahimo di kay maka-raid sa US Embassy? Absolutely not. Absolutely not. Ngano man? Tungod kay by operation of law, technically that is an extension of their territory. Hilongos, atong lungsod. Nakasabot mong technically? Wa man mo kasabot technically, bugal-bugal mo na ho. Jesus Marose. Jesus Ginoo ko. May tanang giingon, paluma-luma. Diha pa itong bayot ka taga Bato. Diha pa yung taga Southern Leyte. Purbida, no? Himu-himuan ba kunin yung video nga, pataka lang mo kuno ko istorya. Lain ko nung agahaw ko nung magpasabot unta. Lain ko nung haigod. Nadaot na inoon eh. Napay explainer video ko nung hay. Unswa!
Pangabli ra mo diksyonary usahay sa kinabuhi po tingali oy. Ha? Pwede naghana ato mga kurkunghong dagko? Ha? Pwede naghana ato nila, kitabangan ko? Oh. Technically na ya. Buta na rabat ay o sa may pasabot mo technically di ay. Ah, dasog katawa bugal-bugal. Wow! Minor mas Ate Miriam na sa Hong Kong karon oy. Good morning da Ate Miriam. Dili tog now da sa Hong Kong Ate Miriam. Ay alas 10:28 na mga galas kabuntagon. Kay ato sa balotson kining mga importanteng mapahinomdom. Sa ato pagbalik mga gala ato kunong hisgutan. Kay palabay sa lamang tani ini mga higalang mga kuan may tungod sa korupsyon. Wa mo pul ining historya mga galas korupsyon. Nawagod ang mga ang istorya sa mga sabungiro. Nawa oy. Nahanaw sama sa pagkahanaw daw buwa sa mga sabungiro. Ang balita o ang kaso po sa mga sabungiro nahanaw mo daw buwa. Oh. Gianon mga igalas nagbaha nga mga flood control. Isahay na ni karon mga igala og kuan, isahay nagpanghinaw. Hae Joel Villanueva. Hae Joel Villanueva ba imo? Tanang hila sa kalibutan isang gipas-an og gilokdo. Ha? Ginoo ko. Pagka nakatulad lamang inin Joel Villanueva. Otro puning bunggo, labaw. Ha? CLTG, unsay pasabot alang CLTG? CLTG Construction, unsay pasabot ana? Christopher Lawrence Tigo. Pilay nakuha nga project? Binilyon ka pisos dito sa Davao, flood control. Oh by the way, sa previous administration day tuod, ang kongresista mga igala nga donay labing dako sa kasaysayan sa Pilipinas nga nadawat nga budget. Iabot mga igalang 2 billion. Ang inyong idol, Pulong Duterte. Naay nahimo. Wa magbaha ang Davao. Uy, dito na raman nauting kay na hinuuni karon. Nauting kay na hinuuni karon. Pag-ugkat mga gala ining korupsyon sa flood control. Diin nilipang pag-ayo. Nagsugod ni mga gala sa hinabos nga bahin sa administrasyon ni Noynoy Aquino. 2015 nagsugod ni 2015 kining flood control. Apan dili pa yun anak kadako. 3 billion pa to. Pag-abot ni Digong, panggunit mo na sa lungkuranan. Pasig mo ingon po mo nga, kuha na po na mo na Jim kay wa mga kay gusto sa mga Duterte. Dili, official record ni. Record ni mga ilas gobyerno. Historical facts ba? Nga sukad sa maglingkod ni Digong, naabot na mga igala og tag 33 bilyones, hangtod na niabot nag 100 bilyon kapisos ang mga flood control. Di inilipang pag-ayo sa panahon mga igalas inyong idol. Kinsa may nakaimbudo og dako ini? Ang CLTG. Ang kompanya mga igalas amahan ni Christopher Lawrence Tigo. Malasakit di aya? Egon? Malasakit imong kagaral mong? Malasakit di ay ha? Ginoo ko.
May nga di mali ma-investigar mga igala ni Senador Randy Marcolita. Nga di man niya ma-investigar ni. Kaya nga naman, sikit atong digong ni si Bongo. Uy, oh Diyos. Maadol sa mutuli dahil mga galag mga gagmay. Ha? Yan yung mga insertion, mga galang Jesus ko dito. Oh, matod ba niya? Labtan ito ng 1% raman na. 1% lagi. Pero ang kantidad, mga gala, imong kanini ang, kuan ba? Imong hubaron nga to sa kantidad, ang 1% nga yung Jesus ko dito, it is worth billions of pesos. Hilumos atong Sa ato lungsod. ng ingnon ra, sinsiyo ra na. That is taxpayers' money. Taxpayers' money ka na. Oh. Unsa? Dili alegre? Ha? Ni apoy Bongbong Marcos. Otro ba to presidente? Ha? Nakakagalit. Hindi ako malungkot. Galit ako. Asa kalit. Galit imong kagaral. Ha? Unahag longgong o anang Manuel Bunuan. Hilumos atong Ha? lungsod. Ako ba? Tanaw ko ba sa mga balita ba? Porbida no? Gikinahanglan to kaso di ay nga ang presidente mga gala mo personal nga mosuroy mangita nini mga project nga wa diha. Nga imo ipatawag mga gala kinis Manuel Bunuan ang pangulo sa DPWH by virtue of command responsibility nasayod siya ni ini. Di na kinahanglan pa maglaroy-laroy. Ha? Nga ikaw pa kasi mo susi dito, mauni-mauna. Ha, ikod? Naaman kay mga tao nga gipagsangunan, mahitungod dining mga trabahoa, sila'y manubag ni ini. Pero gibibi, gikugos, makatos Manuel Bunuan, oy. Ha? Ang kalihim sa DPWH? Gibibibi. Oh. Agmahog sa apikin ini, kini mga kontraktor. Kaysa magkaroon ba? Ato tanaw, mga kontraktor, mga gud mga galamoy, pinakademonyo ni ining tanan. Di ba? Sa to tanaw? Mamay na, baga ba ni ining tanan, mga kontraktor. Mga maniobra, inana. Pero ang nagpalikod ni ining tanan, kining duwa mga higala sa mga magbabalaod, mga insertion sa budget, mga insertion sa budget, o gisakyan po lang duwa sa mga taga DPWH. Hilumos atong lungsod. Ha? Dagkog post on way hawak. DPWH. Kaliman ka og kanana ang unsay nga na di ba kun maka lagot mga gala nga magtan-aw ka nga ang lisensya sa usa ka kontraktor abangan mga igala unya mismo na ang mga inhinyero na mismo sa DPWS mo ay magpaka-kontraktor. Gisulo na yun nila ang tanan. Sa ang tanaw, dili gustos Bongbong Marcos ini. Dili siya gusto ni ini. Dili siya ingon nga wa sa makabahin. Kay sa ang tanaw, wa man siya muliwat sa amahan. Oh. Pero ang naka-ngisli lang kay by tolerance, Iyasa ba na nato isang pagkasuko diha og wa mga higalay mga uong mukaliring? Aray! Way mga tao nga masampulan? Iyasa man na. Iyasa man ang isang sige og kanana ang kasuko, bagot-bot. Pinaagi mga higalas mga podcast sa telebisyon, mga interview sa media. Mosalir din na. Samtang ang mga
tag-as o mga kukhan mga higala nga mga opisyal sa DPWH ispoko ni mulay ipapildira sa kasino ang 150 milyones ka pesos usara ka gabi Hilumos atong lungsod. Di manglimbawt ang malhibos imong kigol, ana. Uy, kang amigong pariner na, amigong pariner. Tanaw. Aray! Tanaw, amigong pariner. Jim Bamix Casinilio. Amigo ng pariner. Gika nag-Afrika, ha? Hindi Afrika. Nagdako na sa mga gagmay. Sige, palutson sa lamang kuno na, no? Palutsa sa lamang kuno mga pahinomdom. Bitaw. Nakatanong. Nakatanong ako, amigo. Pwede rekrabe. Maura ba na yung bayad kurinti? Nala. Sige, diha sa lamang takotom sa mga karon. Pero mo lagi na, di ko mo tuo nga seryoso ding Senado sa ilang kampanya mga higala batox korupsyon. Mintras, dili sila mo tandog sa ilang mga kaubanan. Ako, mo ingon ko, sa katoo. Igor tamasayod, nga nangawa atong mga korta. Nangawa mga higala ang binilyon nga buhis. Igor tamasayod, mauro na, no? Why mahiuli? Naikawat pero way kawatan. Same old cycle. Uy, naminaw na pa din. Magtarong ka din, oy. Magtarong ka. Naminaw din lang atong pinakanako nga Big Boss, ang Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Magtarong tayo. Kamo puno. Madapo ko din sa mga tinonto. Kamo. Aray! Nahala. Now, alas 10:35 naman, ato na palotson kay mga importante pahinomdom. Sa ito pagbalik, atong hisgutan maya ka. Diyan na pa gibawihan pamahayag itong idol. Ang inyong idol, ang pinaka-bright mga igala nga nahimong vice-presidente. Masukad. Matod pa ni Jago si Jang pamahayag. Nasuroy ko ni Jang nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Amot mabanay trabaho vice-presidente ka ng pagsuroy-suroy. Dili ra masabot ni Jang pamahayag nga naman. Official ko no ang iyang lakaw pero way gasto ang gobyerno. Unsa pagkaunsahan na? Ang mga tamulo kung nagko nga isa mga dumalabig, pagakpak po. Aray! How do you reconcile sa usa ka official nga lakaw nga way gasto ang gobyerno? Unsa pagka-official ni ana? Ang opisyal nga lakaw makikila sa uso ka opisyal sa gobyerno. Ang gobyerno mismo ang nagasto. Bisan pa sa mga pribadong kompanya, opisyal nga di mo lakaw sa kompanya. Ang kompanya may maggasto sa imong tanan nga mga expenses. Pero pasiatab sa idol, opisyal ni nga lakaw, wa ka maglaroy-laroy. Overseas Filipino Workers Engagement nga ahong himo. Nindot tuminaon. Way gapagawas ang gobyerno bisag usa ka dako ini ang lakaw. Time para good. Yun sa pagka-opisyal nga di mo na gobyerno na gasto nimo. Badiha. Badiha. Now, di ay sa pamahayag. Kung sa pamahayag, sa isang paglaroy-laroy sa nagkalaiyang nasod sa kalibutan. Matod pa niya, abante na kaayo ang ubang mga nasod sa kalibutan. Sa edukasyon, ang ilang kabataan nag-estudyo ng robotics, nag-estudyo ng mga mas advanced mga galang nga mga pagtulunan. Ang sa ato, pabilin ko nung nalansang sa lapis o papel. Nakalimot ka dahi nga diha kagikas DepEd ay? Nakalimot kag unsay imong gipukusan sa DepEd, ang mga rebelde imong gipukusan mo kag diindi oy. Nagsige kag pangispiya. Di mo resulta mga igalas pagka lansang sa atong lapis o papel sa atong mga estudyante nga ang uban gani nang graduar nga dili makasabot. Ning graduar mga higala nga way kamauhan.
Tungod kay imong giatiman ang pagpaniid. Buta niya dili mga higalay trabaho so sa kita magugag maestra mga higalay nga nagsigig paniid. Aray! Nagkakita kag maestra nga nagsigig paniid. Gawas sa to mga chismosang maestra. Gawas sa to nila. Katong mga chismosa mo kusog paniid. Pero dili maguna trabaho sa DepEd. Ang ato nang hisgutan kartong taon ha? Sakar po dugo ini. Ay, salamat ko na Meeting Jim Bamix kasi nilyo. Balik pa tao. Man lamang nene. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong ma-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang atutak na alas 10:42 na mga galas kabuntagon, balik sa panag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon nga Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning pag-usab Hilungos. Welcome back mga galas sa panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, padayon mo nagpaminaw nyo, boss kalagad kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigo nga dili na bungoto, Najib Montira Cobio. Mag-isa, ako ko, wala na. Good morning, mahal Abel Ampungan. Ikaw
usas Good morning, Donald Duck! kaharuhay ko ang kalisod nang hinaot ko Anjing Ricto, Jing! Mato, good morning, Jing! nga lungsod. Titing Bamix Casilio. Salamat, Kunoting. Natural, automatic na. Mahal kong hilongo. Oy, itong amigong barbero. Men's Outlook ni Arvin Carreño. Gusto mong mapatupi? Ito lang pantalan, ha? Arvin Carreño, Men's Outlook. Ada lang mo pagdahom nga, mugwapo mo. Kaya gusto mo mugwapo. Purbida, nangita na mo ang milagro. Pagtuman sa mga panghando. Topi lang ang tingali, topi. Mahimo ng aben ka ng pagtopi. Pero ka ng pagpagwapo. Purbida, nangita mo ang magikiro. Mag-ahong amigo, barbiro, rona. Dili na magikiro taon. Shout out ni Alex Dukot. Biyam ng mana, oy. Ikaw ang akong inspirasyon. Alex Dukot. Alex Duki lang tingali. Kumusta na ikaw? Aldox. Mahal kong hilongos. Kuya JJ Kobyo, good morning, Hilongos Leyte. Labi ng Nemo, Manila boy. Nahala, alas 10:44 na mga higala sa Kabuntagon sa tamanang uban sa Tulumanon yung Tulumanon nga Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Minar mas mananglo si Alpante. Ikaw niya pa tadiri makapamista dito ng gaid man tadiri. Arita mga kilas istoryos mang dinagkong tao. Kamu na magagmay padaplin sa mo ha. Padaplin sa mo. Pandinagkong tao ni. Now niya karon ang pamahayag mga gala sa inyong idol. No less than the second highest officer of this country. Ang kanhi kalihim mga higala sa Departamentos Edukasyon, Sara Duterte. Niingon, ang kalidad mga higala sa edukasyon sa Pilipinas, wa gyoy paglambo. Hilungos atong lungsod. Nalansang sa paggamit sa lapis ug papel. Itandi na to kuno mga higala sa mga abanting nga mga nasod nga iyang gisuruyan, suroy mga jud di ba? Nagpangita mangunig nasod nga mudawat sa iyang amahan. Klaro ana. Ha? Official function bago nag-vice presidente. Personal man ang lakaw. Ha? Una, engagement ko sa Pilipino. Huwag lagi makita ang iyang pakikpong sa mga Pilipino dito sa Kuwait. Nga naman, kay mas daghan pa isang mga bodyguard kaysa yung ano yan to. Mismo ang isang sinaligang vlogger, Marlica, ni unay na. Ha? Ni unay na. Nga, gilangaw ang mga gipag-adto nga mga tapok-tapok ni Sara Duterte nga gawas nasod. Oh. Now, nakalimot ha? Oh, di ay, nakalimot si Ja. Ngagikan sa mga igalas DepEd for 2 years. Oh. Si Ja mga higalay nagunit sa labing dako nga budget sa tanang mga departamento sa gobyerno sa Pilipinas. DepEd. Oh. DepEd. Wa panay labot sa iyang gipangadyo nga wa pangadyo sa ubang mga DepEd secretary sa nakalabayng mga panahon sukad sa pagkatukod sa gobyerno sa Pilipinas. Why laing DepEd secretary nga nangadyo mga igalag budget nga confidential o intelligence funds? Wa bugtong injurang idol. Oh. Ipauli ra mas kuha ning 73 milyon wa lagi iuli nimo day. Iuli ko no day. Ay iuli day, iuli. Ara. Iuli day.
Nawarin ta sa idyang pagsaway mga gala sa educational system sa atong nasod. Hay matod ni sa wa na katoy iro ang atong educational system. Tinuod na kahing lingkod makagikan. Nahimo na mga igalang nagka-gidlay ang atong DepEd. Nagka-gidlay pa ng daan. Paglingkod ni mo, gihimulbulan po katod ni mo pag-aso. Aray! Ha? Wala himulbuli di ay. Suma, base sa report mga igalas ko ang labing dako nga department sa gobyerno sa Pilipinas nga nagdawat o budget sa gobyerno ang DepEd. Pero sa iyang kinatibuk-an nga budget, underutilized 9% lang sa iya mga higalang regular nga budget ang nagamit sa DepEd. That is good for 2 years. Sud sa duha niya katuig, underutilized ang regular nga budget sa DepEd. Pero ang confidential fund sa DepEd nga unta dili na mga gala maoy iya gyud nga so tinubdan ba sa iyang paggasto-gasto sa pagpadagan sa departamento natilo kway sukli. Aray! Nyamatod pa sa kuwa nagsulti ini ha, kuwa nagsulti ini tinuod na no unmodified ang opinion mga galas kuwa. At first glance mo yun tanawara, unmodified ba na nalang giat lamang ka diha. Paklaro ang unmodified. Next sunod, mga gala ang DepEd sa gipangayo nga mga dokumento sa kuwa. Unmodified ang ilang opinion, tinuod na. Tungod kay ang gibasihan mga gala sa kuwa, ang documentary requirements. Di sila nakasubitir man. Ha? Tanan nga mga documentary requirements, ilang nahatag. Therefore, nakasuffice sila mga gala sa panginahanglan sa kuha. Apan wa na magpasabot nga ang tanan nilang dokumento gipanghatag sakto. Hilungos atong lungsod. Maobito na ipauli ang kuha nga 73 milyon. Ha? Ipauli sa kuha ang 73 milyon ka pesos. Nagigasto nila sa confidential fund. Nga naman, tungod kay ang ilang gigastuhan sa confidential funds, matod pa niya, reward sa intelligence nga ilang nakuha. Mas ni-focus mo sa pagpaniid. Reward matod pa. Unsa nga reward? Sigon sa ilang gibang sabitir mga higalang nga mga dokumento. Ang reward, gibahin-bahin sa makadaghan. Unsa man? Tambal. Na di ay mga higalay agent nga modawat og tambal as reward. Ha? Kapila ba na takigi ng reward kana na ang agenta? Ha? Kapila ba na takigi kana mga higalang ilang informant nga nanginahanglan mag-milyon ka pesos nga tambal? Ha? Unsa may sakit na ilang informant? Himatzo na lang informant nila? Mga pila ka milyon, mga igala ka pesos ang nabayad nga tambal? Gawas pa niya na. Ang confidential fund mo pamalit, mga bangko, computer, o uban pang mga gamit sa opisina, di managikan niya unta. Kay supposedly ang confidential funds na may balaod ana sa kini ang DBM. Naa na si balaod. Ha? Nga mo bito lang gipasamin silang documentary requirements tungod kay ang confidential funds mga igala gikinahanglan nga dunay mga resibo. Ha? Dunay mga resibo. Ang confidential funds. Unya ang gi-require lang nga mag-alias, mo gamit og alias, kadto rang intelligence funds, buta nga wa gyud masabting sara. Buta nga wa masabting sara. Ngano man, dili man ni pwede, hingsabit lang ang dokumento. Sabit lagi tinuod, nakapas. Pero ang dokumento ilang submit,
dili mao questionably. Kay dili mao ang gisiter sa balaod. Ang gisiter sa balaod, mga klarong pangan ining mga tawhana. Kay ang kanto ra mga igal, bisan gani ang intelligence funds, doon na siya mga igalay listahan sa mga tinuod na pangan sa mga informant inside in a sealed envelope. Nabugtong ang special audit team ra sa kuwa ang makakita niya na dili ang regular ka mga auditor. Mao na giingon sa balaod. Sa kini pa lamang daan mga lakang piti na. Wa na matunong. Wa mamao. Ha? Asa mo kung kita mga igala o mga grocery himuon nimong reward na to sa informante? Patay gutom na mo informante? Aray! Ang gihatag na cash, goods, medicines, pida mga masakiton ito di pangkuha. Huwag mga nila katiman sa kagalingon, naniid sa laing tao. Ha? Usa pa, sa edukasyon, 11% lang ang nagamit sa pondo mga igala sa DepEd. Ang 12.3 billion nga transaksyon nga mao'y gi-question karon sa kuwa. Kay doon na mga higalay, dakong kakuwangon sa mga classroom. Pila ka classroom? 165,000. Pilay iyang napahimo? 168. Aray! Based on record na, ha? Official na nga record. DepEd na nga record. Ha? Nga ang kakuwangon backlog sa kakuwangon mga galas mga classroom 165,165,000 ang kakuwangon sa mga classroom. Pilay gipahimong Sara? 168 ra. Libro. Why mga libro? Why mga libro ang atong kabataan? Apan, nakaako siya mga igala sa pag-focus sa pagpaniid sa mga rebelde. Kita bagong kag rebelde mga higalang grade 1? Aray! Nakita na mo rebelde mga ilang grade 6? Igon! Ingon ang kuwa, it is highly and physically impossible nga mahurot nimo ang 125 ka milyon ka pesos sud sa 11 ka adlaw. Gawas og imo ning gidauban. Aray! Ha? Gawas ang taga DPWH ka nga ipapili ra kasino uso ra kagabi di ganay kasi lang ang adlaw. Uso ra kagabi di kasi lang ang adlaw 150 milyones. Ang DepEd 125 bintahan gamay ang DepEd ay bintahan gamay kay naabtan na kun sik adlaw. Ang sa taga DPWH gadon kay gipildi ra kasino wa kasi lang ang adlaw. Ha? 150 milyones tibuay. Ang kuha ng issue og notice of disallowance sa 73 million nga kantidad sa 58.6% sa iyang confidential funds. Matod pas kuha, irregular, unnecessary, excessive, extravagant, unconscionable, Hilungos atong lungsod. laliman kasi description sa kuha. Excessive, sobra kayo. Extravagant, hilabihang sobra kayo. Unconscionable, dili na madawat sa atong konsensya. Dili madawat sa konsensya nga paggasto. Laliman
man ka? Ha? Kuha nag-ingon na, ha? Oh. Ang 69 million pesos gigasto isip reward payment, cash, goods, medicines, nga way klarong mga dokumento o wa po'y nasabit mga galaga mga intelligence report. Uy, adios. Adios. Ato ng buhis, ha? Ato ng siningtan. Uy! Why intelligence nga report? Humanamayad kag mga informante. Uy, kinsa unsa man lagi bang mabit na akong giingon, ha? Nga katong pag-ani ni Sara din sa ato, ning labay man din sa ato. Ano gon kayo nga wa ko makahibaw? Kay nakahibaw pa ko, purbida, solbat ito na problema. Ha? Mga minilyon ang ilang ihatag mga igala nga tos mga informante. Naman ko'y ipahibaw nisa, naman ko'y i-hong-hong nisa, informasyon man na. Di nakadawa 2 milyon. Tiboy ito na, no? Ati sa mga ito'y advance o balik 2 katuig bayar sa kurente. Aray! Ha? Way kilambigitan mga igala ang mga bangko, mga lamisa, mga computer, mga printer sa mga operasyon nga naglambigit og confidentiality. Ha? Lagi naman nakigbangko nagka-confidential nga kuhan. Baho. Ay good. Wa may labot niya na ang pag-abag mga igala og labaw pa sa Marriott Hotel nga mga safe house. Aray! Ha? Unsa man yung mga gripo atong badsa, mga bulawan? Limang kag tag 500 tag 500,000 a day. Ispoko ni mo ka na? Lupig pa Marriott Hotel? Dito bila ka mo kay abot og milyon. Niabot og milyon ang ilang abang sa usa ka safe house? Huh? Ang si plato itong badsa, bulawan? Pila no? Oh. Naasay gihibo nga reforma mga higala sa DepEd. Kanang pag-establisar sa matatag kurikulum. Tinuod na matatag kurikulum sa iya ng panahon. Pero mismo mga higala si Vice Presidente Sara Duterte ni angkon nga dili siya mo'y nag-formulate niya na kay wadzay kabangkaagan may tungod sa edukasyon. Hilungos atong lungsod. Sa laktod ug atong sumahon tanan kay wala tay oras. Sa laktod ug atong sumahon tanan wa siya'y natampo bisang gamay mga higala sa DepEd sa iyang panahon sa pagkasekretary niya sa Departamento sa Edukasyon ang iyang natampo. Wa gilain gawa sa paggasto ng taon. Paggasto, why programang gipatuman? Wa. Purbida no. Unsa mao ning ato mahingalang mahimong presidente? 2028 man ka ha? Ha? Kung saan pagkalansang sa ato mga galang mga bata sa lapis o papel, di na mo estudyong robotics, nga mismo mga gala ang diagi nga kalihim sa DepEd, wa may akatar mismo sa DepEd, mas ni-focus, mas papaniid. Ismoko ni mo na mas dako mga gasto mga gala sa imong confidential funds sa paghatag sa mga informante kaysa imong gipatukod mga classroom. Imagine na lamang lagi ang backlog 165,000, ang imong gihimo 168. Di mang limbawt ito balhibos kigol ana. Ha? Parosip. Unsa
okay ra to na, okay ta na. Kaya naman, love now's Inday, maadong taos Inday, look at the numbers. Tanawa ang datos. Mabito ng iyong kong gahapon, nga sa diyan gitandi, mga igala si kanhi Vice Presidente Leni Robredo, nga to ni Sara Duterte, nakaingko usa kani ka na kong insultong Leni. Ha? Dako na insultong atong Leni. Tinunto man na. Ha? Kaya usa, mga igala, nagtinarong man sa iyang kiniyang, mahimong dili siya perfecto sa iyang mga programa, apan tulid man, mga igala, ang iyang mga tungdanan, bisan man tuod og yama-yamaan siya, mga galang digong panahon sa pagpresidente pas digong. Pero kini karon pinakadakong na dawat nga budget mga galang nga wa diri wa didto. Unya ang iyang kamauhan maura gyud ang panggasto. Way programa, way plano, wa tanan, gawas sa paggasto. Mao ni ang quality sa ka-leader. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. 11 na. 11 na. Minor baswaday malayan. Namat ako istorya ninyo pero ugma na lamang din. Ugma na lamang din. Relax mo ta, ugma na lamang din. Hala, watay mga igalay igong panahon. Atod ugma na pon sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon manggihunahon-naon nga pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga man sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini yung boss kalagad kanginan ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bunguton, Najib Montiracobio manamilitong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kundili pagtaon sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Adto na Minoy. Daghang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos. All roads lead to Barangay Concepcion. Soar high. Hilongos atong lungsod. Stars to fly like a sunrise in the sky.